Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon ni ining takna kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo kang gipasalamatan sa gihapon nga hangtod ni ining mga taknaa ang imong pulong padayon pa nga may kahigayunan nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Tuguti nga magpanalangin ka ni ining nga programa. Panalangini kini nga estasyon ug panalangini usab ang mga tawo Ginoo nga nagapaminaw sa imong pulong. Itugot mo unta nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mas pasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong gabi kaninyo sir. Plastada na sad ang amo nga radyo sa inyong programa. Kanunay ming nagsunod sa paminaw ninyo si Tatay Pablo, si Nanay Bunja og si Papa Willie og si Mama Runa, si Kuya Tuto og si Ate Agnes og ang duha nako kay agaw nga kaluha nga si Maymay og si Mayet. Kanunay gud ming maminaw magsunod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa sir. Sinadete ay ni. Okay, dagang salamat no ikaw ni Sister Bernadette. No murag nalahi naman imong number. So thank you so much sa inyong pagpaminaw, pagsubaybay, pagsunod sa atong programa. Okay, ni patay basahon sir, pangutana man ni. Dili lang usa taan nino kay naamay atong natiksa nga pangutana pero tubagon gyud ni di mitabon dili ni tubagon. Okay, ni patay basahon. Kuya John, maayong gabi sa inyo dinha sa estasyonan sa radyo. Kuya, pwede ba daw kang ma-speaker sa among fellowship karong Sabado diri sa Paypay. Okay, sorry kaayo no nga dili gid ko ana makakumit kay karong Sabado na ako sa San Remigio, na schedule na nga daan karong Sabado. Maliban kon ang mga taga San Remigio balibaran ko nila, so posible pod nga manha ko diha sa inyo, pero og way balibad sa taga San Remigio Church to agyud ko. Og pangalawa, dili na pud mahitabo igo ra ko pagsimba diha og diha sa inyo ha, kay natural magngita na magyud mo og inyo sad nga mas speaker sa fellowship. Very sorry kay naay panahon lagi nga di mo mapahanuntan kay unta kuan lang gyud na kuan pa lang gyud ba sa layo pa na schedule sa mas uban. Tingali ka okay na, pero unsaon taman nga kuan man na naman tay schedule daan.
Okay, last text nga ato nga basahon na okay. Pirmi gyud bugbog sarado sir ang mga tao nga mamati sa inyohang programa pero maayo na lang nga bugbog sarado way bunog ang madawat hinuon kahayag tungod kay inyo mangyod iplastar ang pulong sa Dios. Salamat. Og ang tao na lang ang magtulo timbang sir sa ilang mga nadungog ug nabati tungod kay tin-aw nga pagpasabot ang pulong sa Dios. Daghang salamat sa pagbasa sir si Michael ene. Okay, daghang salamat Brother Michael. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone. Mas maay siguro Brother Libby nga imo sang malili diha ang atong monitor, but by the way sa dili pa di ay no atong pasalamatan ang mga kaigsunan, makigalan nato mga listener nga pinamamintig yung nagsunod, ang uban na nagsimba na, no? Nya atong pasalamatan sa di ay si Mr. Tony Monsanto sa kanini ang kuha ni siya radio technician. Salamat Brother Tony Monsanto sa imong kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw sa programa. Hope nga ang pulong sa Dios nga imong ginapamatian dili ni mahimong kawang sa imong kinabuhi. Once again, no, salamat ug maayong gabi. Well, si Brother Libby magapadayon na sa paglili sa atong monitor aron ta kay bao kung diining nasura o dapitas kalibutan nagasubaybay nga atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast, atong mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa Facebook. So kamon tanan mga higala, amo na sab nga gina-welcome sa pagpakiguban dinhi nining tulumanon sa Jesus is our hope. Kutob sa naminaw karon welcome o niya atong pasalamatan atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga mga avid listeners nato, no? Dias bantayan ato sa nadawawan sila dito o ubang mga dapit nga di nagapamati karon sa ato nga programa nagasunod kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome nya pwede na mo maka-send og mga messages dinhi sa ato nga programa aron among mabasa ni Brad John. Pwede ari mo sa among mga number nga kanunay gi-announce namo nya pwede sag ari mo sa ato nga comment section sa Facebook Live Banghigala. So subliyon ako ang tanan atong gina-welcome karong gabiuna sa pagpakiguban sa Jesus is our hope. Unya palihog lang pod alang sa atong mga viewers o mga followers atong share mga higala ang ato nga programa parang daghan nga makapamati sa pulong sa Ginoo, daghang ma-blessed mga higala sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon ay pipila ka mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nagsunod nining programa. God bless sa tanan. Okay, maayong gabi Brother Ronelo. O niya po si Noype Moreno. Good evening kapaglaom ni Kristo. God bless. Okay, God bless also Brother Rufino Moreno. Okay, ato ning dalikatan pag li makadiot higala ang pikas nga screen. Ato ning tanawon alang sa mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga programa o ni angadtos mga nag-love sa atong programa. Niya si Brother Ronilo Itang, ato pong nakita si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. So maayong gabi niyo Brother Luloy uban sa tibok family ninyo, no, diya sa Australia. Niya po si Simon's Aussie Girl. O niya po si Sir Jerome Patagnan, JP Advent. So good evening sir. Maayong gabi mo diha sir. Thank you for viewing with us tonight. Niya po si Seloy Diltam, Noipi Moreno, Annalyn Derder, niya sad si Climaco George NG. O niya mga nag-like.
Arita sa mga naglab sa atong programa niya si Ronaldo Bragat, Ariel Cababan, Analisa Arabis, Juvelin Idar Disabilie, Abner Dualio, niya sad si Kiana Faith Etang, Antonio Etolma. Okay, mao ni ato mga nakita o niya ato ning balikan pag lili ang pikas nga screen. Okay mga higala, makahimo gyapon mo sa pag-send og mga mensahe kay atong basahon karon taod-taod ang inyong mga importante nga mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga programa. Subliyon ako ang tanan, welcome karon gabiyona og malipay mahigala nga mo participate mo sa mga discussion nga atong himuon karong gabiyona. So ang panahon akong ibalik ni Brother John Dehito. Daghang salamat Brother Libby adto tahigala sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Gika kanini ang dugay-dugay na pud ni pero ato gyud ni man nga gisaad nga tubagon gyud, sige manubag ato ning tubagon. Bradyon kami nabilong mi sa Apostolic Fourth Watch. Unsay inyong prueba nga ang mga apostoles ni Kristo nanudlo nga sundon ang mga sugo kay sa grasya naman ta og pagtuo wa man ta sa sugo ni Moises. Si Warren ni daghang kaayong salamat Brother Warren, no? Atong balikag basa ni Bradyon kami nabilong mi sa Apostolic Fourth Watch. Unsay inyong prueba nga ang mga apostoles ni Kristo nagnudlo nga sundon ang mga sugo kay sa grasya naman ta og pagtuo wa na ta sa sugo ni Moises. Si Warren ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Warren sa imuhang gitext diri. Hinaot pa nga sa dili pa musira ang adlaw sa kaluwasan o sa dili pa usab inunta muhunong ang imong kinabuhi na bag-o og nausab na unta ang dagan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Yes, dili misupak ni anang grasya ug pagtuo. Ang amo lang nasupakan nganong naamo nituo mo sa grasya ug pagtuo pero wa mo'y pagsunod sa kasuguan. Okay na grasya ug pagtuo, sakto mo na. Pero moingon na gani mo nga dili na mo musunod sa kasuguan kaysa pagtuo na og grasya, ang resulta hinuon ni ana mga disgrasya pa mo. Ha? Sa labing klaro og tinuod lang sa imong gisulti nga wala na ta sa kasuguan ni Moises. Ha? Nga wala na ta sa sugo. Ha? Wala na ta sa sugo ni Moises. Si kinsa man sa inyo nga makakita o makadungog, makapruiba nga sa gidugayon sa atong programa sa kahanginan, nagtudlo ta nga sundon og tumanon ang mga sugo ni Moises. Angay ninyong mahibaluan nga si Moises nagsulat og kasuguan lahi sa mga sugo sa Dios. Iyang gisulat diha sa mga basahon nga linukot, Deuteronomio 31:24 nga 2:26, ug unya gipabutang didto sa kiliran sa arka, di na ang arka sa tugon diha gisulod ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios diha sa napulo ka sugo. Subahin anang imong wa na ta sa sugo ni Moises. Ang tinuod nga pagkasulti, wa gyud min ni ani anang sugo ni Moses na nagsunod. Diha sa kasuguan ni Moises imong makita mga paghalad. Sa unang mga panahon maghalad adlaw-adlaw. Naay paghalad 7 ka karniro. Unya asa mi karniro maghalad og baka, asa mi og baka ihalad kun amo panang gisunod ang mga sugo ni Moises. Ang among gisunod o gitudlo dinhis kahanginan sa atong programa ang kasuguan sa Dios. Karon nangutan na ka, unsay among mahimong prueba nga ang mga apostoles nanudlo sa mga sugo. Anugon kaayo nga nabilong mo sa Apostolic Fourth Watch, unya wa na di ay mo'y kasuguan.
maunay usa sa mga butang nga pamlandungon nimo, Brother Warren, nga unsa mo nga matanga ba sa pagkatumulo o pagkakristohanon nga wa na mamoy kasuguan, samtang ang Kristo nga inyong gisunod o gituhuan bisan pa ang mga apostoles nanudlo sa pagtuman sa kasuguan. Prueba mahitungod sa kang Kristo, tan-aw ra gud unsay gisulti ni Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 19, no? Sa Mateo 19 16 paingon ngadto sa 19 nag-ingon dinhi og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Timan-ing nga hilabihan ka importante kining pangutana niining tawhana ngadto kang Kristo. Ingon niya, unsa may maayong buhaton ko aron ako makasulod sa kinabuhing dayon. Niya ang gisulti ni Kristo. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, ana ay usa lamang nga maayo. Tanawa, ana ay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Usa ra gyud, napakasimple. Naay usa lang maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang sugo. Unya karon wa na mo nagbantay sa kasuguan kay pagtuo og grasya. Ang inyong dangatan na disgrasya kay ang pagtuo ug ang grasya wa sa inyo nagtukmod, wa sa inyo naghatag og authority aron inyo nang supakon ang kasuguan sa Dios. Karon ingon ni Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya sa 18 ingon, kaniya nangutana siya, hain man niini, og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Tanaw ha, si Kristo bilang Kristohanon mo kay Fourth Watch nag-ila man na nga mga Kristohanon, Fourth Watch Apostolic niya ingon ni Kristo ayaw pagbuno. Ikapila maning sugo diha sa napulo ka sugo ang gisulti ni Kristo nga di ka magpatay. Ikaunom ni nga sugo dili ka manapaw. Ikapila maning sugo diha sa napulo ka sugo ang dili pagpanapaw. Ikapito, mauna nga ang taong wa na magsunod sa kasuguan purti nagyong butakala. Di na gud makahuna-huna, di na makalimot na gud siya nga ug makakita og gwapa. Maglisod na pagsubay sa dalan pauli sa ila ug kakita gwapa kay magpangalimot na. Nganuman, mauning mga klases mga tao nga wa na magsunod sa kasuguan. Wa magsunod sa kasuguan. Unya matud pa nga kinini ang dili manapaw. Bantay lang na ninyo dinha ng inyong mga asawa nga gwapa ug ang inyong mga bana nga gwapo. Kay basin unya hinuon ug masumukan na og tawo nga wa nay kasuguan, sigurado na lang gyud na nga ma-sideline na ng inyong asawa. Ana ayaw pagpanapaw. Ikapitong sugo ni des na pulo ka sugo ang gisgutan ni Kristo. Ayaw pagpangawat. Ikawalo maning sugo diha sa gisulta sa kuan. Napulo ka sugo dili ka mangawat. Ayaw pagsaksig bakak batok sa imong ayaw pagsaksi og bakak. Unya diin man nini ang sugo kining dili magsaksi og bakak, ha? Unya ikapila man ni ikasiyam. Unya tumahod ka sa imong amahan ug inanon gigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ikalima ng sugo diha sa napulo ka sugo. So kung pagkakristohanon ang hisgutan, ang mga Kristohanon nagsubay, nagsunod sa kasuguan. Kanang pagtuo o grasya insakto na, pero diha sa pagtuo grasya kamo di na mosunod sa kasuguan, sayop na na. Sayop na na. Karon niya kung atong tanawon si Kristo bilang mo'y atong pagsulundan, ato ragod ning tanaw nan tudlo siya. Karon kung ato nga naman pod nga basahon lagi kay unsay prueba nga ang mga apostoles nanudlo sa pagsunod sa kasuguan. Yes, nanudlo si Kristo atong bantayan nga nanudlo siya sa mga kasuguan nga naas na pulo kasugo. Biato kuno nga basahon kung wa ba ang mga apostoles nanudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan. Episo kapitulo 6 bersikulo 2 ug 1, no? Dinhi sa Episo 6, 1 ug 2. Akong basahon na ni adin niyo. Nagingon dinhi sa
the Word of God translation nagingon sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2. Kamong mga kabataan tumanan ninyo ang inyong ginikanan kay mao kini ang angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohanon. Unsay angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohanon? Unsa dinhi? Sundon ang mga ginikanan. Ikapila maning sugo des na pulo ka sugo, ikalima nga sugo, tahuron mo ang imong amahan ug inahan. Tanawa si San Pablo nagsulti, mao kini ang angay gumaton sa tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod di ay nga Kristohanon nagsunod sa kasuguan, nagsunod diha sa napulo ka sugo. Nagsige mog adapt ni anang grasya, nag-adapt mog pagtuo niya wa na mo magsunod sa kasuguan. Maorgyapon ning kwintaha ang resulta sa adlaw sa katapusan kalaglagan. Nagingon din tahura ang imong amahan ug inahan. Mao kini ang una nga sugo nga may saad. Tanawa ko no, nanudlo ang mga apostoles sa pagsunod ni anang mga sugo nga naas na pulo ka sugo. Tanawa ang gisulti ni San Pablo, ang tinuod nga Kristohanon nagsunod sa kasuguan. Kun ato ning basihan ning pagkasultiha nga ang tinuod nga Kristohanon nagsunod sa kasuguan, kay wa na mo magsunod sa kasuguan, dili day mo tinuod nga mga Kristohanon. Unya kusog kay mong moangkon nga kamoy insakto, kamoy tinuod. Wala gid brother Warren sultihan ta ka. Walay laing sukdanan og taksanan timbangan sa hustog tinuod o kamatuoran dinhi ra gyud sa balaang kasulatan. Well, si Kristo nanudlo sa pagsunod sa mga sugo des na pulo ka sugo. Ang mga apostoles pod nanudlo sad, nanudlo pod sa pagsunod sa mga sugo nga naas na pulo ka sugo. Kamu lang gani mo iwa manudlo. Nanudlo man ang mga apostoles. Nabasa atong gibasa na minaw mo. Karon kung atong basahon kuno aber sa gihisgutan dinhi sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto sa 10. Akong basahon na niya pamatian ninyo kung Roma 13 ngadto sa 11 kung wa ba nagtudlo ang mga apostoles. Ganina atong gibasa na. Ang gisulti ni San Pablo nga nagtudlo gid siya nga sundon ang mga sugo pagtahod napo kasugo na pagtahod sa ginikanan gisultian ang mga anak. Unya dinhi sa 13:8 ngadto 11 atong basahon ha dinhi sa Roma nagingon San Pablo, ayaw kamo pagapo sa utang gawa sa paghigugmaay sa usag-usa. Kimani ang gisugo dinhi love one another, dili kay another love one. Kay another love one gani na butakal na pud ang labas nimo. Kay ngano man mangabit ka naman kay another love one. Ang gisugo love one another. Unya nagingon dinhi ang nahigugma sa iyang isigataw nakatuman sa balaod. Oy, simple raman di ay ingon way makasunod, way katuman ni ana. Ang pagigugma ra gyud ay sa imong isigataw masunod na nimong kasuguan sa Dios. Ang kasuguan nga nagingon ayaw pagpanapaw o tanawa. Dili ba ni si San Pablo nagsulti ani kay ang Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni San Pablo, dili ka manapaw. Ang gitudlo ni Kristo gitudlo sa mga apostoles. Ang gitudlo sa ni Kristo o gitudlo sa mga apostoles gitudlo pod niini nga programa nga inyong ginapamatian. O tanaw dili ka manapaw. Unya sunod, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw kaibog kining tanan og uban pa nalangkob sa usa ka sugo higugma ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigataw dili makahimog daotan ngadto sa iyang isigataw, busa ang paghigugma mao ang katumanan sa kasuguan. Unsa day ang paghigugma? Katumanan sa kasuguan. Unya kamo di na mo gyud mo tumas kasuguan nga Kristohanon magkamo. O gunya kun imong basahon, nasayod kamo unsa ng taknaa karon, mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Amo sa pagmata na mo. Ang anuman magpatulog-tulog paghapon mo, padala mo ni anang inyong mga leader nga tudluan mo nga dili na pagsunod sa kasuguan na alkansig unya mo sa adlaw sa katapusan. Kining mga puntuha o mga bahina, Brother Warren, klaro gipamatud-an sa Biblia ang tubag sa imong nga pangutana. So
na naabatay mabasa o pruiba nga ang mga apostoles nanudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan naa. Pero kubisan pa ni anang naagid tay mabasa unya dumilian sa inyong kasing-kasing, wa tay mahimo mahitungod anang mga bahina. So klaro na o tin-aw na. Og dili man lang gud sila, dili man lang gud sila ingon nanudlo lang sa pagtumas kasuguan, mituman gyud pod sila sa kasuguan. Tanaw ra gud ni ang sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa batan-on nga magwawali nga si Timoteo sa nahunang Timoteo sa kadtong Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa mga sa buling ug pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo. Ang apostoles na gyud na nakpruiba na ang mga apostoles na nudlo sa pagtumas kasuguan. Matud pa sa ni Apostol Pablo, ya ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa mga buling ug pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. So hangtod mo abot ang atong Ginoo, bantayan gyud ning sugo ug magpatuo mo sa inyong mga leader, magpatuo mo sa inyong mga pangulo, aw naara na ninyo kay wa ra bagyo leader o membro nga makaluwas ilang pastor o pastor makaluwas ilang mga membro. Ayaw kalimot sa gipamulong na ni Kristo. Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga sangit. Malinaw ang gisulti o gitudlo sa Biblia nga ang mga apostoles o si Kristo nagsunod sa pagtuman o sa kasuguan. Pero bahin anang inyong giingon nga pagtuo o grasya unya wa na mo'y sugo, disgrasya ang inyo hagyod madangatan unya sa adlaw sa katapusan. Klaro, malinaw ang gitudlo sa Biblia, dili sa mga pagpanudlo sa tao. Kining programaha nga inyong nadungog og nabati, dili kini gibase tan-awar gyud ng mga tao nga nagsunod sa mga pagtudlo sa tao. Nakabantay mo unya pilion na lang nila, di sila mo pili sa pagsunod sa adlang ipapahulay, di sila mo pili sa pagsunod sa kasuguan, kaya adto na lang sila mo pili o mosunod sa doktrina nga gitudlo sa ilang mga labaw o sa ilang mga pangulo. Hinumdumin ninyo mga kaigsunan, lalo na nimo Brother Warren, ang panahon talitapos na, ang panahon haduol na, unsa pa may rason o hinungdan nga magpailalom pa mo, magpaibabaw paghihapon ang gitudlo sa inyong mga pangulo nga wa na itudlo sa Biblia. So matinaw ni dinhi ang gihisgutan sa Biblia, ang gihisgutan sa Biblia. Nagtuo mo nga ang mga apostoles wa nanudlo sa tuman o pagsunod sa mga sugo na as napulo ka sugo, nanudlo. Si Kristi pod nanudlo. Kini pong programahang inyong gipamatian nanudlo. Naara na sa inyo kung inyong supakon ang gisulti sa Biblia tungod kay ang kamaturan na paabot na dungog na ninyo dinhi sa ato nga programa. Well, Brother Warren, uban sa tanang naminaw, kung pwede lang inyo ning paluapon kay hilabing kanindot kining bahina, paluapon ninyo ni unta may madawat mi pagpaluapan ni ugma ato ning huwaton ug naay mo paluap pero wa aw adto taglain pangutana. Salamat Brother Warren, uban sa tanang naminaw karon. Si Brother Libe sa dili pa siya hatag og dugang pagpatinaw sa natinawan ninyo nga nauna. Mas maay sigurong malili usa nato ang atong monitor. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon makadiyot higala ang mga nakita nato sa screen. Nia si May Molina Giculi. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. So maayong gabi May Molina Giculi. Nia pod si Brother Gerardo Labitania naan na po'y texter nga walay basa-basa og Biblia ay. Nagbasa man gani gid nig Biblia daday kay naghisgot man ni og grasya og pagtuo, iya lang nang likaya ang kasuguan. Niya pod si Sister Leah Muñez, kuyawa pod anano mabuang man og kadali makakita og gwapa.
Yes, tinuod na kinini ang mader. Dili nang ako tumo-tumo kay kauban man ninimo ni adtos pagtuo sa wa pa ka makabig sa kamaturan dinhi sa atong programa. Tinuod na ako gyud moy iyahaan na nga gisultian. Makalimot lagi kuno gyud sa pangalan basta gwapa. Luna guni 5 ka buok Biblia unya naa siya minuslim. Lawom sad kuno ni siyag panabot og sa boxing pa naa ni siya tanang division. Meaning dili gid ay basta-basta. Pero ang tudron wa gyud. Labaw pang Pacquiao. Aho, wa man sa gani manghambog sa Pacquiao nga tinuod gyud sa Pacquiao na ikapanghambog kini pa bang taon na. So, mader insakto na tinuod na iyang gisulti, ha, nga makalimot gyud kuno kas pangan sa kagwapa. Okay niya po si Merlin Biderder, I'm watching. Kanya niya po si Henry Mindaros. Good evening, Brother Warren. Hinumdumi og ayaw jud kalimot nga usasad ka sa gipakamatyan sa Ginoo uban sa tanan nga naminaw. Karon ato lang jud sundon ang mga sugo sa Dios aron nga sa iyang pagbalik makaubanta sa kaluwasan sumala sa gisaad sa Juan 14 1 hangtod sa 3. Niapod si Edward Generes. Good evening mga igsoon. So good evening Brother Jenner. Okay, ato ning lantawon makadiyot na hidugang nag-love o nag-like. Ato nakita dinhi si Antonio Itolma. Anya niya pod si Aniceto Priscelias. Anya niya pod si Jose Navales. Niya sad si Lowell Nodalo Estrera, Abner Dualio. Niya pod si Ariel Kababan. Ato sa nakita dinhi si si Brian Mahaet. Niya si Dennis Canilio. Mao ni ato mga nakita higala nga nahidugang nag-love o nag-like sa ato nga program. Okay, mo ito sa dugang pagtubag sa pangutana. Palihog ko na Brother John o balik niya itong pagkahanay sa iyang pangutana. Okay, ato ning kadali lang akong balikag tan-aw ni. Okay, yes. Niya ang iyang kuan, niya ang iyang gi pangutana. Brajon, kami nabilong mi sa Apostolic Fourth Watch. Unsay inyong prueba nga ang mga apostoles ni Kristo nanudlo nga sundon ang mga sugo kay sa grasya namanta og pagtuo wa nata sa sugo ni Moises. Si Warren ni. Okay, dengan salamat no Brother Warren. So naghisgot siya nga siyang pundok apostol para Pentecostal Fourth Watch ni Brother Brother sa John. kang periol ni. Perial na siya. So tinuod mo mo sa gitudlo sa ila Brother John. Gitudloan sila nga wala na manudlo ang mga apostoles. Mao na Brother Libby lagi nga ang ilang gipatalinghugan nga magtutudlo ang ilang lider sa simbahan kung diri lang unta sila nagpatalinghog sa magtutudlo nga si Kristo, di gina may tabo nga ilang supakon ang kasuguan kay ang magtutudlo nga si Kristo nanudlo man nga sundon ug tumanon ang kasuguan. Tinuod na. Okay, ni si Mirari di ay malamdag Bohols, maayong gabi sa tanan. So good evening. Okay, niya po si ato pong nakita din si Francisco Itang. God bless. So may gabi Brother Francisco. Okay, matuta sa pagpadayon mga higala. Tinuod mo na gitudlo sa ilaha. Kunya kay mo may gitudlo, mo sa ilang gi-reiko ngadto sa mga tao. Mo ni napatik silang unahuna nga wala na ang napulo kasugo. Wala na ang adlawng igpapahulay. Wala na ang balaod sa dietary laws. Kay panahon ni Kristo,
pagtuo na lang o grasya. So mao na ilang nadunggan sa ilang magtutudlo, so mao po ilang giaplikar silang kinabuhi og di lang kay ang pundok sa Pentecostal Port Watts na nudlo ana, kundili daghan sab kaayo. Dias Bantayan Island ay daghang mga Pentecostal Port Watts diha sa Bantayan Island. Gani sa wa pa matukod ang church sa Selion, Brother John, mga Pentecostal Port Watts ato nang nahibalag diha sa Selion nga kalaban ng mga membro gani nato diha sa Selion Church, mga Pentecostal o mga Pentecostal Port Watts. Gani sa diha ta naga-assign, diha gyud naka singki-singki gyud tagatong ilang mga pastor nga gikan sa Cebu, Bacolod ug sa Cadiz o Dias Bantayan. Mao na usas ilang mga baruganan nga ang Ten Commandments wala na igpapahulay, kay pagtuo na lang gyud og grasya. Okay, mao na ilang nadunggan silang magtutudlo, mausad na ang ilang giaplikar sa ilang kinabuhi og ilang gituhuan. Okay, karon tinuod ba nga ang napulo ka sugo wala na? Dili na tinuod higala. Nga naman, kay ang napulo ka sugo maunay mopahibalo sa tao kung ang tao diin siya nakasa. Gani sa Roma City ingon si Pablo, dili ko makailag sala ang pagpangibog kung wa pa ang kasuguan nagsulti nga dili ka maibog. So kitang tao nakahibalotang ng mga butang nga sala tungod kay di balaod sa panalitan. Nganon hibaw man ta nga makasa ta ngadto sa Dios kung makapatay ta. Tungod kay naa man na sa iyang balaod nga dili ka magpatay, dili ka magsimbag Dios, dili ka magbaton og Dios, di pasipalahan ang ngalan sa Dios, bantayan ang adang pahulay, tahuron ang ginikanan, di magpatay, di manapaw, di mangawat, dili mamakak, dili maibog. Mao na ang Ten Commandments. Kanang mga pagsupak ni ana, sala na higala. O sala na. Ingos Pablo, di ko kailag sala kung wa pa magsulti ni ana ang kasuguan sa Ginoo. So karon, ang balaod para sa gipasabot ni Pablo kanato, biblically ha, kung imong tanawon ang Biblia higala, nagpasabot si Pablo mahitungod sa buluhaton sa balaod. Ang balaod dili na paagi nga muhimong matarong sa usa ka taong makasasala. Nga naman kay ang balaod dili na makapasaylo sa atong mga sala. Di na mulimpyo sa atong mga sala. Ang muhinlo og mulimpyo og mapasaylo sa atong sala, buluhaton na sa Dios. Kay ang buluhaton sa balaod mao lamang ang pagpahibaw sa tao kundiin siya kasala. Matiktan ni higala ang Roma 3:20. Matod pa sa English sa King James Version, yun ni atong mabasa. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. Muna yung sa first portion. Busa pinaagi sa mga buhat, kanang deeds gani, mga buhat. Busa pinaagi sa mga buhat sa balaod. Naday buhat ang balaod. Nay buluhaton ang balaod. Pinaagi sa buhat sa balaod, walay tao nga gihimong matarong sa pananaw sa Dios. Kay unsa man day buluhaton sa balaod, kay di man makahimo siyag matarong sa usa ka tawo nga makasasala at tubangan sa Ginoo. Unsa may buluhaton sa balaod? Ang second portion ni ana nga verse ingon, kay pinaagi sa kasuguan nahiabot ang paghibalo sa sala. Maunay buluhaton sa kasuguan, pinaagis kasuguan, nahiabot ang paghibalo sa sala. Nakahibaw ta
nga sala ng mga butanga tungod kay gisultihan tas balaod. Ang balaod mao lamang ang pagpahibaw, ang iyang buluhaton ha, ang function sa balaod mao lamang ang pagpahibalo sa tao kundiin siya makasala. Muna'y gitudlo ni Pablo sa bagong tugon, alang nato nga makristiyanos, di lang kay para sa Seventh Adventist, kundi alang sa tanan nga mga katayuhan sa kalibutan. Gipasabutan ni Pablo sa kalainan sa buluhaton ni Kristo o buluhaton sa balaod. Ang buluhaton sa Dios mao ang pagpasaylo sa atong sala, paglimpyo sa atong sala o pagluwas nato. Dili buluhaton sa balaod ang pagpasaylo sa atong sala, ang paglimpyo sa atong sala, ang pagluwas nato, dili na bulatos balaod. Ang buluhaton sa balaod pagpahibaw lang gyud sa tao kundiin ang tao nakasala mga higala. So karon sa diha nga ang tao nakasala tungod kay gisultihan sa balaod, nakapatay ang tao, nakahibaw siya, nakasala ko. Unsa may buhaton sa usa ka taong nakasala? Unsa buhaton ako, panalitan ako, nakalapas balaod sa Ginoo, nakapangawat ko o nakapatay ko? Asa man ko paingon di ay? Moadto ba ko sa balaod? Moadto ko sugo, pasaylo ako, nakasala ko nimo? Makapasaylo ba ng sugo? Dili, mingon lang balaod. Oy, tao, ang akong trabaho, ang pagpahibaw lang yun sa imo nga ikaw nakasa. Ang akong trabaho, parihara sa samin. Ang samin, igo lang nang mupahibaw sa tao, kundiin dapita ang buling sa atong naong. Dili trabaho sa samin, ang paglimpyo sa buling sa atong naong. Ngayon ang balaod mo, sana akong pansyon? Dili trabaho nako ang pagpasaylo sa sala. Kay dili ko kapasaylo sala, sama sa amin. Dili makaplimpyo sa buling sa tao. Ang buluhaton, ang trabaho nga molimpyo, mapasaylo sala sa tao, buluhaton ka na ni Kristo. Kabantay mo sa Galacia 3:24, ang atong mabasa kay pinaagi sa kasuguan. Nigihon natin basaw na sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24. Niya ang giingon ni San Pablo, paminawa, busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Klaro kayo, ang atong nabasa, busa ang kasuguan, mao ang atong maoy nahimo natong magtatagad, mutagad na to ug agakon ang tao paingon kang Kristo aron siya matarungon pinagis pagtuo. So pag-adto nimo sa kasuguan sa diyan nakasalata, moingon ang balaod nga, oy, adto kang Kristo, duol kang Kristo, agakon kaniya, paingon kang Kristo, duol kang Kristo. Kay siya lamang ang makapasaylo sa imong sala. Itug-an ngadto niya ang imong mga sala aron ka mahimong matarong, malimpyuhan ka og maluwas ka gikan sa silot sa imong sala. Dili na nako trabaho. Ang akong trabaho pagpahibaw ra gyud sa imong sala og pagtudlo kanimo nga kinahanglan moduol ka sa tag-iya nako nga mao si Kristo nga maoy makahimo sa pagpasaylo sa sala. Muna'y klaro kaayo na as Biblia. Muna'y gitudlo ni San Pablo para nato. So nagpasabot nga ang balaod higala giya nato na paingon kang Kristo. Pag abot nimo kang Kristo, sinulsul na ka, Ginoo, nakasala ko nimo Ginoo, pasaylo ako sa ako masala. Nakalapas ko sa iyong makasuguan. Unsa man po'y pasalig ni Kristo. Sa unang Juan 1:9, naiingon si Kristo, kung isugid ninyo ang inyong mga sala,
kung isugin ninyo sa Dios yung masala, tumano niya ang iyang saad. Ni sulat ni San Juan, no? Tumano niya ang saad, pasayloon niya ang tanan nimong mga sala, og hinluan niya ang tanan nimong pagkadaotan. Mao na ipagkanindot kaayo, basta mo ilakas imong sala, Ginoo, nakalapas ko sa imong kasuguan, nakasala ko nimo Ginoo. Pasaylo ako Ginoo. Ang balaod, mo unsa man to? Maingon ang balaod. Okay? Pasayloon ti kag hinluan ako ang imong tanang pagkadaotan. Dili kay pasayloon lang ta. Hinluan pagyud ta niya sa tanan natong pagkadaotan, kana kon atong hinulsulan, atong pangayuag pasaylo ang atong mga sala. Ingon ang atong nabasa, tumanon sa Dios ang iyang saad. Naaday gisad ang Dios? Di na ba ni mamakak ang Ginoo? Kay sa Roma 4:21, nag-ingon si San Pablo, ang Dios kasaligan sa hingpit nga mutuman sa iyang saad. Unsay saad niya? Basta musugit sa sala, muilag musugit sa sala siya, tumanon sa Dios ang iyang saad. Pasayloon niya ang atong tanang mga sala. Pagkanindot niya na higala, maunay paglaom nga gihatag sa Dios alang sa tanang makasasala. Pasalamat nga naay Kristo nga mapasaylo sa atong sala. Pasalig ni atong ibasa. Tumanon sa Dios ang saad, pasayloon niya ang tanan natong mga sala, og hinluan niya ang atong tanang pagkadaotan. So sa diha nakalapas tas balaod, dool nga to kang Kristo, pangayo og pasaylo, nakasala ko nimo Ginoo. Kay wa na ang balaod, di na dae sa aron ang pagpatay. Pagka ngilngig anak nga Kristiyano, moingon tang wa na'y balaod, wa nang napo kasugo, pastilan, kana nga Kristohanon, mga higalang magtutudlo, maunay basulon sa mga tao nga nasod sa bilangguan. Mao'y hinungdan di ay nga dunay tao, dunay daghang mga tao nga nasod sa prisuhan. Nga naman, kay daghan karong magtutudlo sa kalibutan, nga imbis tudloan sa pagtuman sa balaod sa Dios, tudloan naman noon nga di na motuman sa balaod sa Dios, kay di na pwedeng tumanon, pagtuo na lang taron, pagkahugaw anang punduka mga higala, kung nagtudlo na ngawa na ang balaod sa Ginoo. So muna nga nagpromote ng punduka sa pagpadayon pagpakasa karon sa diha nga miduol na kang Kristo mga higala, nadawat na nimong kapasayloan sa imong sala. O niya kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, sumala sa Roma 6:23, sa ato pa ang ngayan gidtas impierno kung wa pa nato hinulsuli atong sala ngadto kang Kristo. Kay ang bayad sa sala kamatayon man, ug unsa ng kamatayon na mo nang pinadayag 21:8, ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayo sa impierno. Mao na sa mo nang basa suliya, nay ikaduhang kamatayon sa kalayo sa impierno mahigala. Munay bayad sa sala. Sa dihang miduol ka kang Kristo, gipasaylo ang imong sala, gihugasan ka ni Kristo, nahimo ka ng matarong og naluwas kahigala gikan sa silot sa imong sala. Munang gitawag ng kaluwasan nga deliverance from the penalty of sin, kaluwasan gikan sa silot sa sala. Di ba ka masilutan atong masara nga nahimo kay gipasaylo naman ka ngano nakasa ka tungod kay naglapas ka man sa balaod sa Ginoo. Human ka napasaylo sa imong mga sala, kay sa unang Juan 3:4 higala gipadayag sa Biblia, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So sa diha di ang tao nakalapas sa sugo, nakaunsa man siya, nakasala siya.
makasala ko higala kung lapaso na ko ang sugo. Kay ang meaning sa sala, paglapas sa sugo. O niya, karon nadawat na ko ang kapasayloan sa akong sala. Tungod kay naghinulsol man ko sa akong sala. Ngano nakasala ko, kay naglapas sa sugo. Pangutana, human ako nadawat ang kapasayloan sa akong sala. Nahimo na kong matarong, naluwas na ko, gikan sa silot sa akong masala. Pangutana, magpadayon pa ba ko pagpakasala, mahigala? Magpadayon ba ang tao pagpakasala o paglapas sa sugo? Human siya nakadawat o kapasayloan siyang sala. Human siya nahimong matarong o naluwas siya gikan sa silot siyang sala. Paminawa ko basahon. Sa unang Juan 3, versikulo 8, nag-ingon atong mabasa, apan ang tao nga nagpadayon pagpakasala o naglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Pagkaklaro kaya ng pagkasulti higala, ang tao di ay nga nagpadayon pagpakasala kadtong wa miundang paglapas sa sugo, lagi kay gitudloan mas leader nga wa ng balaod. Lapas-lapas na sugo, lapas mga balaod, kaon sa mga dulumtanan, lapas ay papahulay o uban pang balaod. Kaya gitudloan lagi wa na sugo. Nagtuo gitudloan nga namatarong naman ta, naluwas ta pinasgasya, pero nagpadayon pagpakasala. Ang sa gisulti sa Biblia ito nabasa, kadtong nagpadayon pagpakasala, paglapas sa sugo, iya ni Satanas. Nagpasabot lang di na, pananglitan ako Kristohanon. Magwali ko nga nagtuo ta, naluwas na ta tungod sa grasya, kabituo ta. O niya, di na ta mutuman sa sugo, nagpasabot, magpadayon ta pagpakasala. Kinsay mo angko na to? Oy, iya dayta ni Satanas, manang alang sa mga tigpaminaw karon, atong hinuktukan ng giingon sa Biblia higala. Naay mo angko na to, nga sa diha nga di na ta mutuman sa sugo, naluwas na kuno ta diha sa pagtuo kang Kristo, o di din ta mabantay sa sugo. Ang Biblia nagtubag kinsa tagiya, iya na ni Satanas. Kinsa may ganahan nato nga maiya ni Satanas, way ganahan nato nga mahimong iya sa yawa. Ang atong ganahan iya gitas Ginoo sa may atong buhaton. Magtuman na ta sa balaod, di ta magpakasala. Bantayan ang sugo, matod pa ni San Pablo sa unang Timoteo 6:14, bantayan ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoo sa Kristo. So hinaot ta nga atong nasabtan ang atong gikalibgan nga gipadala dinhi nga pangutana, manghinaot ta higala nga gikan karon atong dawaton ang pagkamatinumanon sa balaod aron nga sa pagbalik ni Ginoo luwason ka taniyag dalhon ta siya ginarian. Wanam tay time ni ang atong time sa mga higala. Mga higala magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napabot sa idulong ug sa mga naminaw